Hi guys, masang punta guys. Nalapad na ni sa mga kuhan kusina. Kuhan ko kainit ng tubig. Butang sa pirmos. Kamusta namang tanan? Ano ko nga lamos maadong panglawas karong adlaw. Magamping mo tanan sa inyohang panisikay-sikay. Kada buntag ko mag-init ko kananay tubig. Kinahanglan na ininit pirmi para kung naikabuhian na mainam da dyan. Nagadagdag kong kanang naiahos katong na pinalit ni Mamang Nukos kahapon. Ang adobohon jaway sibujas kaningang panggisa kuan lang ni ahos o kanang nailuy grabe mahala ang sibujas Bombay abang isa ka buok 20 pangwa magpos lang sa ning kuan loy Diyohan ni mo mong koy. Kaning klutin. Kung kape ya be. Na naman ininit magkape na ka? Kaya guys, ang kuan guys, Nukos. Ning gilimpyuhan, haning ka nang nagiputod-putod na. Ang gikuhaan o ka nang naay pinai. Katong das ni Agi, haratong gugas ang wala ko ay kinay kay Ganaan man sila nga nay kananay ata ang bakit ko kay dino ko ganaan nga to kay kanang angitan ko ba mo nang uga ko jay magluto ako magluto ako dyan nga pikason tangtangan na hagkuan kinai kay rong way angit di sila ganahan man sila nay ata hindi ako di man ko ganahan kay angitan man ko. Galaw-galaw mga nanay, mga hari ng kusina, galaw-galaw. Koy, nalang sa kaliha, adyo Baby David. Kay baw nako si muhang batasan. Na sige, kuslinin mo si Mudiha kung pasok ka. Kanaog ko na be. Kanaog lagi kay dilay ko ganahan na mag sabi-sabi ka na ni. Sige yan, naligo na sige yan. Si Junjun naman nagligo, sa Jun naligo. Sa Jun may mga mata guys, nga nihimi, ang mga kinabi kadadlaw sa Jun may mga mata. Okay, sige yan, Miss Willa, si Junjun biyahe. Si Mama natukas Mama. Bako doon na si Mama mga alas 6. Oh. Ang mga Kamunggay. Good morning guys. Mama. Sabaw. Sabi ko ganita. May wagang kamunggay. Untuk mamumukawan dan kuan Nukos. Tangan natin toyo gamay. Bis mamumukawan kuan guys. Nukos kay masakit ko na isang tuhod. Itang ginan nga mukawan na naman bisagin sa kay manghapon mo sakit. Magaros na dani guys sa tang kuan. Kamunggay. 22. 22 lagi. Tapos na lang ako timaan ngayon sa 21. Saan na may pizza ron? 20. 20 naman na ron.
Tapos yan. Nasgihan, nalibang. Ay, nalibang, naligo. Bulaga si Mama si CR. Mga bali na silang tindahan. Dala guys, ang gatong kuan guys, adobong nukos. Ingan niyang ganahan guys. Kanang kuan ba, kanang naitinai. Katong nag-adobo ko des niyagi, wa ko ganahin mo kaon kay na may kuan tinai. Di man nila kuan tinai kay agata ko na may nakalamig. Ako din mo ko ganahan. Mo niyang kuan guys, ang gibuhat ang putod-putod ang gikuha ang tinai kay ganahan ko mo kaon kay kuan baway lansa. Mao ni kuan bawlo ni giyan. Locos. Paboritong nanay ang managat katay sa una. Kung naidang nukos nga nang nay presko ba, lamyam din sa bawon ning nukos kanang presko pa kanang gikan pas dagat sa bawong tatay sa una. Lami. Imong gipangsud sa tindahan nagubang kahon madana? Ando kahon ni Redbo. Mo dayto mo hanggi gujud-gujud gahapon. Oo. Di ba lang mga daw pag-asa niya ako, gigulid. Dito mo kustas namin no, sa murag gujud-gujud ni mama. Nga namin murag gujud-gujud. Dito mo kustaas nga edit-edit gahapon nga tukos gawas hidit na may mga hook-hook magsigig pamaak. Magprito ko nukog nukos kaya mo kunay dyan nga bawon di kaganag inadubo. Ganahan, pero para uga kung mabalong ba. Dami man ang nakatubo ng ito. Magprito ko. Naluto naman. Kaya nga, parehas sa akong prinituhan ba? Magprito ko guys, upuan guys. Nukos. Kanaog lagi mo. Uy! Guys, kuman guys. Sa init kay hinamyara ko lumahaw. Magpaprito mo sige yan upuan, nukos. Ano kung isang banon? Ay ko. Ito. Ano ka ba? Tulok lagi. Aray! Aray ko, mag-away man. Matulog ako ng Miss Mama's Mercado. Ayun, lako-lakaw. Kaya mamublima lang ka na. Asa mo manglingkod. Yan siya mga ko doon. Yeah. Pabuta ko niyo mga alas 11. Muli ko. Dito mo problema. Dito ko kami ni Mama mag-uban. Kaya yung kurban ko kasi Puro malupog ka ba? man na. Lupog na. Kaya ni mo na. Sino miningan? Hindi lang Sorry ito. doon eh. Kaya tabo. Nauna mo ito sa dulo. Naman try. Gawin ko gamay. Yung gamay man. Gamay na. Dito kulbaan dito ko. Yung lupog ka mo rin. Malupog na. Hindi ba na Yung na kaya. kaya asahin? Taray mo lakaw niya. Palista ng kunya na mga alas 11 muli. Alas 11 di ko matama eskulahan. Eh, magkuhan. Dagang kumprahan sa tindahan. Kung alas 11 siguro mo na. Kita na lang, hindi na po. Ano ba na kayo? Nahabtindi na nila pala ko lakawon. Hindi gusto man niya mo Hindi lakaw. lagi. Bahala pang ngayon gabi eh. Ang lakaw lang eh. Pwede rin ibato kung hindi magkaya na. Dapat na, di naman maninda eh. Ngayon mo sa tindahan nga mamanay dyan kalipay. Kung hindi mo siya mag-limo na yung kuang. Hindi naman hinda, samot ng mulak ng iyang tuhod, kaya di na siya makbarog-barog, magsige na naglingkod. So, di lang po na siya maninda, kaya mamanay dyan kalipay. Pag maskaw, itong masa building ba? Hindi, pag helmet. Day. Lagi ba, apil mong punta din eh. Ano naman siya mabusikad man, prituhon.
Malat yan. Hoy, Gian! Malo yung taon ka ni Lula. Ano pag nakulakaw na ito din di ka pala kulakawan, gagara ka? Hindi mo na tayo sa patog. Merkado Tumbong ma. kita, kaingon ka. Inon na ko, gaya Wala ko. ko uy. Ilista, ayan si Pilapil. Nahunar man pa, di ka mindaw. Nahunar may kusog mo. Daan palagi ko mga di ka sugtan. Ate Ginay, pag ang gusto mo nakulakaw, aridrera mo gustay, di kayo magnakulakaw o kuhan. Ay, di pa galagala kayo mag-grasya mo, lakong problema ng anak. Banto ko na yung ko gabi. Nak maadto ko sa merkado na kayo. Sama ko kayo pagkain ko lili man uy. Ay, Ang para naman ko. siya, lakaw-lakaw. Nani diri maglakaw, may pa magdagandagan ka din yung salay. Ay, nasigat tuglayo kayo mga lupog mo, sa tabang ninyo. Nasa kay pa, dagandaganan din sala sa may lugar na ng dagandaganan ni mo sala. Diri, karsada, ana, ba't dahil siya? Dagan yung pan. Bidan. Kita naman gani magbarag-barag, imo pang padagandaganon. Nga, kung matong merkado. Yung mga narabalin, ito, mangit ito ng kuranan. Ano tanong? Hindi, di man ta palakon ma. Duklon mo din na, gara-gara mo. Paglista na lang ma, kay kami na lang manglakaon dya ma. Sa imo ang mga kumprahanan ba, panglista. Idamay di ka ito din na yung goy kapsil ka. Ida may si mama ramay ningon nga manglakaw ta ugma. Hindi na siya. Tutag merkado o. Mauna rin kusunan niya. Majog ako igaw na una ingag manglakaw nga si mama man. Ramay ningon nga manglakaw. Mga mong kasi ha. Sabaan dyan mo. Lista na sa merkado kay mga alas 11, di ko mo tama sa eskwelahan, muli na ka. Ay padaw ka nung nahuna, kaya ka nung nahuna, narapirme, di mong lawas ba agda. Wala ko ano, pinirito. Naikumprahonan sa Prince ma. Dapat kayo lapot sa merkado. Ay panglista tanan kay kami ray mamalitin dya. Gara, ikaw, hindi. Pumuta po. Dya. Agkuhan guys, pinirito. Muna kon giyan kang kaunin. Hawak ning. Nalala sige. Tumagkan sa karo dyan, Lola. Muna matupag merkado, iring lagi nagharang, miming, kaya matumbata. Luwi naman. Luwi, kaya gusto mo lakaw. Wala pa na sa pumunta. Tututong ito tao. Pero pagbaan ko, kaya dyan mo sana. Hindi ba na kayang asahon? Lumulupog ba? Sepid ka dyan maghapon, naputaday, manglakaw ka dyan magmaday. Doon na nila sa mga kayo. Looy. Ang Luis mama guys, kaya gustong malakaw. Kusog, yung una-una may kusog anong guys, kung nasa ko, ang delikado, magkurog-kurog na magot. Hi guys, masyong ito guys, ito na. Na dyan uli, kaya ka ng 1 man. Na uwan na pod guys, sigurang gipainit gahapon, madyo gani gahapon kay nakapanglaban ako, nabawasan na gang labunon. Diya karon ganuwan na pod, sugod pa gahapon, ganuwan na. Diya karon guys, manglakaw mi ni Junjun kay amo ang pangpaliton tong mga ipangsugo ni mama. Diya warang ko naligo kay maligo man unta ko diya kay napang man ang kanang aga sa tubig. Ginugo ko, guwan. Bunak naman po guwan. Buhat pa kong Junjun, tapos Junjun nag-CR. Piti-piti na po daguan, langit. Di bang ko mag-sumbrero? Brero ka for safety. Ilan? Sabod mag-sumbrero. Kada ina jadi makita yung pagka-papa. Hindi rin maulan-ulanan mo. Pag inarte, kaya sakit, warabay sakit na kuhan. Hindi ko ba na mag-sumbrero? Kaya magsakit tagang o. Ay, ito. May gustadlaw pa na. Hindi lagi masulod. Ay, ana. Ay, ito. Ay, pwede pala.
Hindi pa yun po. Hindi ko rin yung mong sombrero. Ikaw lang kayo, wala na niya ka. Kali mo nakuha, oh. Hawa-kuha. Ini nakuha, ha. Kargador ba? Sombrero ko no kayo, Juan. Nabudan mo kung kumagpuan, sombrero. Hindi pwede. Diyan mo lipad naman gihapon eh. Hindi. Awa, mawala, ginis karsada, kay lipad sa amin. Hindi man ang mulupad kayo namin mo. Oh, bitaw. Mula ko sa amin guys. Pinahag magdidiritso na ka ng init. Kiniinit naman po. Karon kay uwa naman po. Sis, Maria Josep. Mag-uwa, Ningara, mag-uwa nyo eh. Das niyaging tuig ingaron. Arang inita naman po to ingaron. Lagi ka magputo ng bagyo. January. Grabing kainit na. Ingarong mga kuwana ha. Pizza ha. Hindi karon kay taguan. Mubawi na po ni nag-summer. Grabing inita na po ni nagka-kuan summer. Jagang buhok guys. Ako ganahi sa hanggupit sa buhok nga pina-street ra. Kinaanan ko nga ang buhok nga na-style ba. Diyan katong na nagupit, ang inan nga i-trim ra, jaraman di ay pong street. Di naman si Jabi. Kaya pinabi, manggadyo iyang ganahan. Ilam yun, ako ganahi siguro ni puput dagot ruha, siguro ni siyang ipabi balik. Di ko ganahan nga, ingani, na-street ra. Tana, uy! Maghuat pa kag mutuwak, na din Yaw mutuwak. pa siya, nagkuhan pa siguro lista maguro. Ha? Ano pa di siya nagista? Hi guys, manglakaw sa mi guys. Naras mawada nagapasong trip. Oh, grabe guwan. Mura na po nagtunaan di haunja. Hindi lang magwan-uwan. May sakuan guys, friends. Yan naghihapon ko ang taligsik. May adlaw pero na taligsik. Ang sana ni panahon na. Contact card. Oh. Ako mo? Na? Nalistahan oh. Mana? Mana? Tara sa counter na ta. Dito na. Asa na lang kuwang sa merkado na lang? Ano sa maringwa na chiki? Para day. Ano sa na lang nakuha na? Kuha na lang. Kamay na lang ang kuhan. Dalo lang kayo. Dagom mo ka ng sani. Material. Pa-counter na may. Hi guys, sumanamit pamalit dari sa pangsugo ni mama anja. Adto nami sa kuan merkado. Ang putod na jud mga kahoy oy. Ang saya nga. Kitang-kita nag-eskwelahan. Ma'am na siguro na nila. Hi guys. Dami guys, nakauli nami guys. Dating paniod to na, maniod to nami karong tagtawad. Mag shout out sa ko guys. Angan sa ni nato ni atong kuan kay sombrero.
Kay Juan. Hi, Kunijit Mendoza. Hi. Salamat sa perminimong pagtanaw sa vlog. Hi ni Roberta Ramos. Hi. Shout out. Daghang salamat sa perminimong pagtanaw sa mga vlog. Pagamping sa kanunay. Edita Kanyete. Ug hi ni Teresita Ilaw. Daghang kanyang salamat. Hi ni Vinci Cruz. Hi ni GC Duringo. Hi ni Tanan. Hi ni Ruth Samson. Hi ma'am. Nagkasalamat ma'am sa pagtanaw nimo sa vlog. Nandiyan pagamping sa kanunay ma'am. Hi ni Lordy Saladin. Hi ni Emilyn Gokay. Hi ni Nimia Puentes. Hi ni Hazel da Aban. Hi. Hi ni Merson Family. Hi ni Twin Tristan. Hi mate. Dan salamat mate sa paglili nimo sa vlog. Pagamping sa kanunay mate. Hi ni Ginalyn Ilibera. Hi ni Sharon Asna Saima. Hi ni Narcisa Alijo. Hi ni Puli Ugaw. Hi ni Ate Pilisa Tagahap. Hi ni Stephen Gularan. Daghang salamat ninyong tanan guys sa pagtanaw sa amuang vlog matag adlaw. Diya magyamping mo sa kanunay guys. Magkita-kita na po ta sa sunod ng vlog. Bye bye. God bless ninyong tanan. Bye bye.